Creative Migrants Production. Una ko ginabatyagan ng ini nagugma sa ikaw ang ako nakilala. Pero sang nagdugay nagulpi lang nagbag-o ka sang ikaw ang akong ginpalangga. Halos tanan na lang ginhatag ko para lang malipay ka, pero imo lang ginabaliwala. Anong salangan na nahimo ko? Anong salangan pabatyag mo? Tanan-tanan na lang akong ginbaton. Batuno ng tanan biskan luiban mo, batuno ng tanan biskan gaguhon mo. Tanan-tanan na lang akong batuno. Kagsubong ako na balan nga may ara ka na sang iban, kag ako ang imuging paasa. Kag tani imo mabatyagan ang sakit sang akong dughan, kag tani akon pa maagwanta. Kay hindi ko gusto nga madula ka, biskan maubos pang luha. Ay ikaw lang gid ang akon ginpalangga. Anong salangan na nahimo ko? Anong salangan pabatyag mo? Tanan-tanan na lang akong ginbaton. Batuno ng tanan biskan luiban mo, batuno ng tanan biskan gaguhon mo. Tanan-tanan na lang akong batuno. Wala mo gid nakita ang sakripisyo ko. Kulang na lang magluhod ko sa imo. Tani di ka lang madula sa akon, tani matunan
sala nga na nahimo ko? Anong sala nga aking pabatyag mo? Tanan na lang akong ginbaton. Batuno ng tanan biskan luiban mo, batuno ng tanan biskan gaguhon mo. Tanan na lang akong batuno. Bonafide Negrams Production. Ano sala? Wow. Tamad na kuya. Dahil lagi ka, tabi. Ano sala? Wow. Tamad na ko. Kaya ngirit saya. Ini naik pagi ni selesai mo ya. Ay, phone na ya. Ano na behind the scenes? So Jer. Ito nga. Sunday ka dayon. Oh. Sunday with feelings. Hindi ka marik na ana. Nice one. Ano na? Nan. Aloki kamot ko ang isang kamot Aloki sa wala. sa nan sa Storya kamot eh. Na chicks. Sa wala. Nan. Aloki din ang kamot sa wala. Nan. Go. Hasta luego. Story sa iyong kamot. Kuha ka mo. Ay, don't Pagwala si Base. Ari, pang isaw. TV Patrol ni Gross na. Wala ba? Kaya ba TV, Patrol, Negros na. Sige. Sige na. TV Patrol Negros na. Ikaw na